Grabe ang sakripisyo sa Ginoo. Masuko gani tag maludan lang tagamay. Ano kay ludon jud ta? Hinumdum ko gamay pa ko. Sa maliwatan mi na ko sa kuno sa una. Kining bata na diyan kayo. Na 11 years old to 10 years old ang bayma. Sig luwa-luwa sa daan. Gila paro ko. Lipong ko eh. Isuko siya. Nahinumdum lang ko kay wala na rin daw sa kalibutan po. Nahinumdum lang ko nga walay gusto maludan doon si Jesus, giludan siya. Giludan Grabe. siya pero wala siya muriak mga igsoon. Gidawat niya tanan. Ang Hallelujah. kasakit para ikaw mahimong gawas nun. Para ikaw mahimong maluwas gikan sa imo. Atong kinabuhi. Mao na yung rason nga Hallelujah. importante ang atong kinabuhi kay kanhimimo ka sa Ginoo. Ang Ginoo ang Thank you, kinabuhi Jesus. kinabuhi karon ginihawan mo. Ang tao nga The Lord. gihuipan sa Ginoo sa iyang mga buo sa mga ilong na nabuhi na himong buhing kalag. Doon na ba'y kalag nga patay? Wala. Praise the Lord. The Lord. Ang kalag buhi na. Amen. Hallelujah. Ang kalag buhi na siya. Mao na kitang tanan nga gisakripisyuhan sa Ginoo. Muduol tanan to tanan. Amen. Andam ka bang mutuo sa Ginoong Hesus? Hallelujah. Imo bang dawaton sa imong kinabuhi karon? Amen. Amen. Praise the Lord. Mauni siya ang tawag sa Ginoo sa tanang katawhan. Praise the Lord. Nga mahimong madinawaton kaniya. Kung ikaw sa imong kinabuhi karon igsuon. Gusto ka nga nangandoy matag panalangin personal, di ba? Panalangin ang lawas, atong negosyo. Pero nindot mga igsuon nga dili lang kita ang panalanginan sa Ginoo, lakip ang tanan nga lugar nato sa Balampad. Amen. Abutan ini ato pangsiyanan. Kita nimo atong hitabo karon. Grabe kayo. Kung dapat dito sa mga nabahaan, grabe